Pwede ko makaangkas, migo? Asa ba karon akong asawa? Ako makalitan, naarong balay. Atuon ako. 5 hours later. Asa naman ni sila, boy? Pagkatugay ba yan yung banaha, oy? Pagbuhat si limpyo ng sagbot. Napay ugas yung daghan kayo. Heh, katugay ba ning labo, oy? Asa naman ni siya? A few moments later. Gaya ba ni maabot ng banaha, oy? Asa ni siya? Ay la! Labin mo kajikan. Daghan ka hugason sa balay, oh. Wadyo ka ng hugas, no? Ay sa kalma lang. Explain pa kanino. Asa pa man naman ka-explain? Ha? Asa pa man? Nakita ko ni mo lang. Naon sa man? Patin sa oil, unta lagi ko eh. Magpa-change oil ba, oy? Patin sa oil, unta lagi ko eh. Ay nakikasong, tamugso. Kaya nga no, maday mong motor, love. Itom na day kayo ang aso. Grabe na kayo. Oh, sige. Pagsasawal ito lang. Basta baya, love ha. Ayaw, in taon pagdugay-dugay ha. Uli, in taon bayag sayo ha. Kulang. Uy, ay kalma lang yun. Sige lang, kalma sa kaki. Mato po sa Grand Mall. Bravo. Sige dong. Pag-ayo-ayo in taon sa paglakaw dong ha. Dong, ayo-ayo dong. A few inches later. Dalagang Pilipina, yan dalagang Pilipina. Isa dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. Hala, uy. Naam kay mamitikay nga rin. Hala, magpapiti ko ni Master. Ako ang tuon. Oy! Yes! Picturean di ka. Ngunit ko ako Master. Nagkamodel. Kasi nga ba ni mo? Nagkaila. Magkaila. Magkaila. Usay wa. Picturean di ka. Master, sa may pizza na Master. Dahil mong nga, namong page, Lizzy TV of Dimension. Ang mao ba? Oh, makita. Bakit di ba kung naong di Master? Tanaw. Oh, Naong kay Master, kuwag yun. kuha, gini. Tag-as kini. Ang ganda Master. Ganda gini. Taas manig igo. Ang mao ba? Igo Uy, original kinalan mo. Original. Sa pinamano. Wala hapit mahap. Ha? Half million. Ang bakit ba na kanyo no? Kanyo to. Ay, kaway, mabungkang butaan na. 6.5 hours later. Mapag yan, pinaglan nga ako ni Mangkas. Mas effective. Salamat kayo sa iba pagpitik ng poster ha. No problem. Kayo ba? Migo, pwede ko makaangkas, Migo? Pwede kayo. Ano ko sa kuhan, Migo? Kaong kira. Kilar ka na. Kira ka? Ano ba? Kasi napukusan ka. Kapag ito ka, oy. Basta ito mo chiketa ka. The next morning.
mabuti pa kaya maging bituing walang ningning. Ang namatay lubog sa minteryo. Ay, kadugay na kong bana. Ingon siya, magdasag tikong buriring. Ay, pagkaon ako. Kalami ba yatong tikong buriring, oy? Lami kayo ang atay ato ba? Katugay mi na kong bana, oy. Asa naman ni Pedro, oy? Pedro! Oy, Pedro! Katugay ni Pedro, oy. A few moments later. Ay, kadugay ba akong gipaabot? Si Freedom wala pa niabot. Ay, pastilan. Maglaki pa mi. Wala pa niabot siya ni Tagna. Sa mali ako nakita. Si Pedro? Adunay ko yung nilaing binuhat. Dili. Kinahanglan nga. Ako ni paybaw ni Kumari. 6.5 hours later. A few inches later. Si Kumari kani? Uy, gwapo mo siya magtalikod. Sabi ko na ha, oy. Kaya pa sa apot ani, oy. Kakakuno na kayo tikong buriring ani. Uy, Kumari! Kumari! Uy, Kumari! Kumari! Ikaw ah! Marag kinailan nga si Frida! Uy, Mari! Lagi pagkita ni mo, Mari! Unsa man Mari? Pero Mari, kalma lang! Basi ma-shout ka! Unsa man nakadaog kog luto? Unsa man? Dalawa, Mari! Oh, Oo, ano Mari! man? Diba? Si Pedro man na, Mari! Hala sa ba? Oh! Paklaruhan ko na ko. Tuod? Si Pedro tuod ni. Dili! Uy, Mari! Kalma lang, Mari! Dili! Uy, Mari! Dili, Mahimo! Kalma lang, Mari! Hayop si Pedro! Wala siya kakontento sa akong pagkababay! A few inches later. Gusto ba karoon akong asawa? Para! Kakurupag isang asawa, uy! Kamaing tuwa! Dili na ko madawat ang gibuhat ni Pedro nako. Ira lang diyo ako gipasakitan. Pila na niya gibuhat ako sa una. Ay, bilis Pedro ba? Sige lang palubabay. Wala diyo ka kontento sa akong pagkagwapa. Ano, nagila ka man? O siya? Ha? Ay, sige, diyo ah. Huwag ko nalipay ng akong adlaw ha. Tapos kalma lang. Kalma, si kalma. Maghilom na. Ako nalipay sa mong pag-abot. Ganara ko paabot sa tikaw. Dugay kay ka. Unya, napay na ko na tunggan storya nga. Mauna, etc. Natoy kay lain. Hayop ka! Huwag ko nalipay. Huwag ka magpatsisuwil ka. Lain ba ni mo gipatsisuwil ha? Lain ba babay? O sa man, makalatagpaw na ko ha? Makalatagpaw na ko ha? Kalma lang. Kalma, ilong daw ay kalma. Kalma lang. Tapos ka. Huwag ka ba? Ang taon to babae, naman sa hero ko to. Pasahero ba? Pasahero? Labay pasahero nga. Grabe kay mo dagakos. Mukha pa kay maayo mo kapiyot pa. Murag toko nga pilit. Murag kapili. Kamay ka ni mo. Ayaw ba? Ayaw ba? No, no, no.